Guys, mag-eat all you can lang may kay birthday man ako karon. Kaya sila ako mga sakop. Kaya siya. Ang among leader sa eat all you can kini oh. Ano na? Diyan, ako to daw. Para pinanser ka na siya. Kiking, kri-kri. Oh, among ginbit, among gihuwatan ang among ay smiling. Akong gwapo nga bata, smile. Smile ako gwapo. Si Coco o si Maika. Kami dili. Kami dili. Dihin na guys. Magbuhat pa may sa among kamagwangan. Naklaro ti. Akong naong ti. Amo sa buhatan among klaro ako naong. Buwatan sa namo guys among kamagulangan nga bata. Kay mo anhi magbunuto. Mag-eat all you can na lang mi. Mag-eat all you can na lang kuno mi guys kay parang unay kapoy hikay-hikay. Among paubanon karon among buwatan ko na ko guys akong mga sakop. Tatagilid ba? Tatagilid ha? Baba yung cran ka mo. Ayaw, iswat ka. Lalab. Wala sa 389 hindi po. Ha? 389. 389? 389. Di mas hindi ako lugar. Dako mo kasi. Na siguro na yung siguro ay May create na itong one. sa kwarto ba? So, ito na yun. Iya, maabot na. Dili, maabot.